Petsa 7 sa bulan, mga biyan kang Pebrero tuig 2022, adlaw kang Lunes. Hasta kita alas 9 ang tagna saga sa pagdulong kang mga balita, mga information kang mga issues nga aton gid tawan ka pagtamad sa aton nga palatuntunan. Pito lamang kadlaw na bilin. Bakante Paskwar na. Pito lamang kadlaw na bilin. Mga kabyanan, kag Valentine's Day ron, no? Valentine's Day ron. May iba kompanya nagakoon, pwede man kamo mag-absent kung may date kamo. Pero may iba nga palangga gid nandaman anda pamilya, trabaho nagakoon nga baita na yang date nga na hantap nga buyanta. Kay man sa murang adlaw kung magubra ka Valentine's Day, double pay mo. Ha? Double pay. So ang iba hindi rin mag-uyang kag mag-usik. Kang inadlaw agad lamang sa Valentine's Day. Amora ang iba. Ha? Kisa may dyan man mga kaso nga date ka sa tao nga basi sunod adlaw ura arman man kamo. Ha? Diba? Date mo sa tao nga basi ruman ura arman man kamo, okay? Na. Mga kabyanan, sa piyak nga bahin, istoryahan tabla dyan sa aton nga pagpangalagad do. Ha? Ang diyang gindugok kang Sabado, ang distribution kang Ruming Antonios Miracle Oil sa 4 ka mga barangay sa dyan sa Kulase. Ha? Gindugok. Tiwanan mo ay raka gusto magagamit ka Ruming Antonios Miracle Oil. No? Baulo musot si Captain Fidelio sa 4 ka barangay ngaran. Kundi naka hinunanan sa mga pumuluyo. Ang iba nanamian nga magambal si Captain Vic Fidelio. Nanamian gidi ba? Ti saka man pamalakpak ka mga tao mo. May dyan nagkoon gaw kanami gali. Pero nga nahambala mo ibanwa. Bakan takan ti taga Kulasi. Purtigin plastar na yang nga mga manami nga buhatan. Nga daw ka-realistic gid mga kabyanan bla kung ikaw ka mati, no? Ginplastar na ko na buhatan. Pero ang nami rito ko na, bakan takan ti taga Kulasi, taga Antique takan. Kung ikaw taga ibang lugar, taga Kulasi, alalangay ang pagtratar ko kaninyo. Ha? Wara ti ibang banwa nga pwede makalabaw sa serbisyo ko. No? Kung madayon banwa nga matukod ang hirimuan ka barko di Antique, kumo nga ti kung si Mayor Joel Lumogdang papambalan ng Kulase gali industrial area kag municipality, may posibilidad nga ti basi irgyar lang sa norte mo on ang mga barko kon magdaag si Cap Fidelio kuno gobernador mo. Kundi makakiter kang raka banwa nga mga obra na ay kang ligad nga sabado kung kita ay mini former Mayor Joel Lumogdang sa Karsada. Musta ang panya nyo? Okay lang. Parte sa politika man. Hasta nalabot sa punto nga ang industrial gali nga municipality nga gina convert ka una ka time ni Boy X. Ni X Kilabier amo ang Kulase. Ha? Now, balik ta sa hambal. Kang nagadlagan gobernador ko na
taga-Antique ako. Kung ano ang himuon ko si Bang Banwa, amo man diyariya sa Kulasi. No need for me nga mag-uli sa Kulasi. Agad tatapan ka mo kag tawan man kang atensyon ko. Ang kona sa San Juan, ang ana himuon, libre mo makabuol bara sa suba kag hindi mo pagbantayan nga hindi magbuol kag sitahan nga ibalik ang bara sa suba. Na, libre. Agay, rigto ta kakita Banwa ka realidad mo. No. Ang generator glingin tao ka probinsya, daw igi kuno nga niwang. Kita nyo ang igi nga niwang ating igi ba na sulod sa dyan sa sulod sa Siradlan na naamuran. Ang igit ng tambak ba nga hitik na hitik Banwa? Ha? Hitik na hitik. Nga bilog ng lukapa. Daw haros mabilwa ang bilog ng lukaba sa kasensen kang anang lawas sa sulod. Amor ang igi nga tambak. Pero kung ang igi nga niwang, pwede mo Banwa linuon mo. Amuron nan. Ngang generator nga ura man ginapangayo ka mapitan galing ura ti choice kundi belan. Gindilabiran kang generator nga daw igi nga niwang. Bahal-bahal katama ng Siradlan, gamay-gamay ng sulod. Maluoy ko. Tapos nagawa, makita mo dyan ramong may information dyan na sagwa. Kung pira ang horsepower na, 3 kVA. Kung 13 kVA, kung magambal ka 13 kVA, mga kabyanan, amor ang ginatawag nga 13 kilovolts ampere. Amor yung ginapagawa na nga kuryente ang 13 kVA nga ran. Dahil lang. Di dyan sa Tumaw may sa ingid ka barangay hall, may dyan sanda generator nga daan. 5 kVA. Ang kabahalan kang makina nga para sa kuryente balang riya nga ga-convert sa alternating current. Parehas gid kabahal. 5 kVA ang anda, Japan pa. Ang rang balbahal anang box nga generator nga daw igi nga niwang nga balbahal sa Siradlan na programay-gamay anang sulod 13 kVA ay daw parihas lang tanaka nga Japan made nga 5 kVA nga generator nga daan kang anak Tumaw tirak na mo to may gani may darwa ka generator kita kami to binuksan namon ba ay amugli dya kahalo ng sulod. Bahal lang ang Siradlan. Gamay-gamay ng sulod. Maluoy mo hindi nyo pagsugunso na gamit kung gamit mo kaya hindi maglawid at China pa. Mga kabyanan. Amo niya. So tong 13 kVA na butang sa sagwa kang box na. It's a matter of deception. Nga 13 kVA mo generator pero actually ang ana ma-provide nga kuryente daw mga 5 kVA lang, kilovolts ampere, mga kabyanan. Ti ulas tanarya ay manoobrahan sa faktorya, 10 milyon ka pesos involved. Piragit na himo da ka dyan, ka information sa gwa. Nga ang himo nga generator taas ang kilovolts ampere na pero actually ang actual na nga gina-provide nga kuryente tamaan blabanwa kagamay. Amo man ra magbakal mo cellphone bla. Bakal mo cellphone agtok mo to sa shop kun onanda nga ti iPhone. iPhone nga kombinasyon ang parts na kanga China kag China made nga iPhone.
Miyad pang ibang brand kung nagabakal ka mo sa andang o office. Kay original pa. Bakal ka Oppo, bakal ka Vivo, ti kus Vivo ka mabakal nga stall. Ti original ka ng Vivo. Pero kung magbakal ka Oppo, baklan mo sa diin nga shop. Ahay, ang handa Oppo, nga dapat ang quality, mas quality, kumpara sa Vivo kag Oppo, ang tong iPhone binakal mo, what I mean, naglawid lang sang kabulan. Amo manon. Sige, istoryahan tabla na mga bagay nga sa pagpanglagad. Sasabat sa likod nga may isyo kag ang mga balita. Sa biyak kabahin, daw naistoryahan ko no sa Sangguniang Bayan. Ang problema ka taga-housing parties COVID. At least na abay sa naistoryahan na, no? Siguro nakita mananda ka mga opisyal ta, mga SB, Sangguniang Bayan, ang problema nga kinanglanan gid man ka mga nagauli sa housing ang tubig. So kung nakita nanda ang kaimportansya ka tubig sa housing, kung makakita man sanda ka solusyon, siguro dapat na naistoryahan kung ano ang solusyon nga lasting. A permanent kind of solution. For me, ang bagay nga importante to be tackled sa MDC meeting agad maabay sa priority kang banwa kang kulasi nga masolbar. Siguro mas kunakota na ang problema katubig sa housing. Why? Tanan gawang tao, tanan nga barangay kang kulasi, regyan ga uli. Di ba? Regyan ga uli. Taga barangay amo diay, diyan ga uli. Taga barangay amo diay, taga Maningning, taga Batbatan, may taga Marison, taga Pringayan, diyan ga uli. May diyan mang nga ragkal balay na, diyan man ga uli. Amo nga kabiyanan. Ang punto, di tara tayo putlakayan, tara. Ang punto, nga, kinahanglanan ang tubig. Water is life. So na istoryahan na turya, naagyan na istorya sa Sangguniang Bayan, so no, sa information ta. So kung naagyan na istorya, tiya nga atan laragya kaya mahambal, ti basi kung na-realize gidman nga unacted riya. Basi na-realize gidman nga wara rin masolusyonan for how many years. Kag kung masolusyonan, dapat makaderive sa sang kasolusyon nga lasting and effect and not temporary. And what shall we do? Ay para makaput up dyan kang project nga water supply. You need millions of pesos. Kung ang source mo bulaan, example sa Paningayan, kaya may bastante nga source, ti daw ano ka grabe ang pipeline mo krealin sa transmission line. Pira dyan riya ka kilometro how. Lawid, daraan mo dyan ang tubig, no? Kung dyan rin mapahimo, ikaw ka reservoir. Kung nakahimo, ikaw ka reservoir, ang distribution line, amo ilatag mo sa kada block. Sa kada block. Hay ang mga block nga compose sa banwa ka mga lot. Ang lot nga rihamon na aktual mga balay. No? Di may mga gripo riya. So ang palisis o riikra, depende rin na kung pabaydan o kung hindi. Porti kung government, trabanwang project, laban-laban, ay flowing laman, di gamay mo lang kantidad rin ang maintenance ng gobyerno, basi uran at bayad. No? Kung gobyerno ang undertake, ang pamangkot, may kwarta blang kulasi nga mag-finance dyan kaya kung wara. So kung wara pa, kag kunin mo on let's say for example as priority,
So mauna-unarya guro kumparar sa iba nga mga proyekto ang tubig because ang kuon tablati kung gusto dagid bitawaan ka priority istoryahan da. Nga hindi man bla ma-paralyze iba nga delivery kang services but sipi-sipian mo because you have to put you will make it as priority ang rang water supply project batang mo be example sa housing no na or kung may programa pang DLG nga salin tubig no mga kabiyanan kay kung hindi nyo ra pagbudgetan hindi man actually ra masolbar mag-continue nga amutay nyo magamutay mo sa ano gid bi maamot nyo kag hindi pwede nga amutan nyo tinyo beken tanara ti 5 sentimos lang karon anang bili so ang mahimo diyan kariya government maga-aksyon kag himuon ka nagaprungko para maksyonan da nga prioridad kay kanami guro maguli sa sangka lugar kon ga sa gawak tubig hindi bla kon ga sa gawak tubig agad number 1 anong benefit ang taga-housing hindi rin magsagi bakal sa kamahal kang tubig kada galon. Ay ti pwede ra maimnan kapin ba kun rigto halins bukid basi kun alkaline water pa mabuol. Ha? Ay may mga lanas kisa nga alkaline pa may alkaline pang tubig mo. Kag nami imnan ang tubig limpyo kumo nga halin sa spring. Ang nami pagid kun ma-implement kag kun i-priority budgetan kang gobyerno mga kabiyanan kay pwede pasurihi hay banged flowing mangin libre ang tubig. A kind of solution nga lasting kag nagalawid hindi ang temporary. But if we do not have budget example ang gobyerno wala ti budget hati bahal tanar banwa ang kinanglanan mo gid nga kwarta luwas lang kung magloan gid ang banwa kaysa iba banwa nga mga kabanwanan nga gusto da isulbaron tubig sa bilog nga banwa nagalon sandas bangko bakit lang ulango budgetan mo nagramo bulan mo rang sa ira mo sipi-sipian mo sa ira mo kada tuig hindi ka tapos kran. Yang anak ibang banwara ka loans das bangko. Agad lang implement ka water supply project. Siguro kung intrahan ka gobyerno ma-provide kang tubig sa banwa nga dya. Siguro mga madlagan guro sa 50 milyones gastuhon nga gobyerno sa bilog banwa nga barangay dya. Tiga rin team, ora naglo ng gobyerno, kakon kwarta ka gobyerno through irang nagaabot sa kaban kang gobyerno lokal ang gamitan tindi ka trespasser mahamper mo gid ang ibaman nga serbisyo. That's why nga ti luwa ang tubig provider targa sa poblasyon barangays kagkahiping nga kabarangayan no, luwa. Now like in Esperanza kun wara it kasarang big sampol ang banwa mag-implement hindi sandabi ka kita kang ano tawag ya? Kantidad nga gamitan yan kaya no ang imuon ti pwede man ran pasidla nyo lang rin anay ang luwa pasidlan lang anay ang luwa hay sa atin pagkamaan nakaabang rin dyan man ang linya kang local waterworks ano ang matabo so that makaangken abundant nga supply kang tubig ang housing region sa Esperanza. No? So timyad man ay nagyan istorya dyan sa ngunyan bayan. Nagrestorya na ikno pirak SB. At least nakita da kag convince sa anda ko galingan nga buway man problema kag still unacted up to this moment in time.
Wanan mo hayra ka pamangkot mga pumuluyo. Kung saan o sandagi dyan matubigan. Ang groundwater nga bombaran di naraban wasip imnen. Ha? Kag hindi rekatris pasyer sa kananglanan nga tubig kang area dyan. No? Mga kabyanan. Ang pinakanami, guro nga mangin source ka tubig ang halin sa bukid. Although nga bagasto, prote lasting, maintenance gamay, ha? Ang himuon lang man, kag ang nami na terak ta surihi, wara ti dapat baydan ang mga pumuloyo. You see? All right. Mga kabyanan, oras at pagpalagad alas 8:25. Magabalik kita sa atin nga pagpalagad. Pagkalipas lamang, mga pinalangga at pramati kang pira ka importante nga mga pahibalo, paliyog lagid mga biyan. Standby. Ari na ang pinakabago kag epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalanse sang mga sistema sang aton lawas. Sang una, nagahubag ang akon kamot kag tuhod, tungod sang mataas nga uric acid. Pero sugod sang pagtumarko sang Evergreen Herbal Capsule, nagkupos na ang hubag sang kamot kag tiil ko, kag nag-ayo na ang gouty arthritis ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Naanang school bus. Jusil, ang balo nimo, naana ba sa imong kung panington ka ha? Oo, ma. Bye! Amping baya sa school ha? Ay. Ma, Oh? dali, ligo na ta. Ingon ana, kung naka-Drive Max Plus Herbal Capsule, plus point ang performance, plus point kay misis. Sa Drive Max Plus Herbal Capsule, tatagal ka. Abrigada Prada. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, puro-puro ang sangka. Rise. Gani mapapawaw ka na lang! Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo! Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod nga poultry supply didya sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa nga mga poultry supplies didya sa probinsya kang Antique. Balikta sa ating pagpalagad, si G. Bautista Dioso, ano dyan, dalagan dyan, ka ispe, ha? Mga kabyanan, ginbata, nagbaol sa Banwa Kapandan, kilala nga may tagipsoon, pagbulig sa mga nagakinanglan, nagaserbisyo sa komunidad, nagapasimpalad, sakdagan ang progreso sa ecotourism, culture and arts, education, health, kag environment protection. Si J. Dioso, J. Bautista
Diyoso mga kabiyanan. Ha? Galit niya. Ang environment kitna nga tawaan ka tensyon no. Si Diyoso kapandan. No? Tana ang Deputy Executive Director kang Diyoso Library, ang pinakabahal nga library sa probinsya kang Antique. Andad niya ginpatukod kay imaw kang anabana nga si Leocadio F. Diyoso para sa anda advocacy ha, nga makabulig sa edukasyon kang mga kabataan angat sa anda nga mga aktibidades, ang reading outreach kag feeding program sa nasari-sari nga lugar sa Pandan, Sebasti kag Colase. G. Bautista Diyoso. Sa Sabado, Regyan kita managtag karuming Antonius Miracle Oil sa Sentro Norte kag Lipata. Dragkel di Banwang Barangay. No? Kaya nagligad to nga Sabado, mga sobra gani 1,000 to ka ruming Antonius Miracle Oil. Ginpanagtag mo pwerte kag pag dinaguse kataho. Diyan sa Bagakay dinaguse tao do pista. Ha? Sa Sentro Norte naman sa Sabado. Kag tapos sa Lipata, i-coordinate talan dyan mga kabiyanan. Diyan, dahil lang. Kaing yap dyan sa may lamputang atarakan talang dyan kung malaputan ka dyan, listahalan dyan ha. Ang imo nga mga recipient, mga kabiyanan. Kay Jong, sige, dyan sa Lipata. Sa Lipata, sa lamputang, okay? Ginapamaan, anay, nga si Henry Javier D. Ang lubang na si February 12, 2 p.m. ang service sa Catholic Church. Tatay dyan ni Migo Yoyet. Ang lubang sa February 12, hapon, alas 2 hapon na. Dyan misahan sa Catholic Church. Ang bangkay nahaya sa kadya sa Anda Balay Regyan sa Barangay Lipata. Na, amora. Okay. Gaimaw sa tan nga pagpangalagad, mga kabiyanan, ang diyang di mapilis karwas. Ni Jimboy di mapilis, no? Diyan sa Sentro Norte, pertik nami anda dyan paghugas kinyo sa rakyan, gid. Ha? May free coffee pa kag wifi dyan samtang kahalat ka mo. Ginawax gid sa kamayad sa rakyan nyo kundi magwa nga kanang-kanang. Kang nagligad nga darwa kadlaw or tatlo, pa-press conference si Pampros Pagunsan. No? Daad ang gitutukan nanda sa anda press conference. Kung kita magterek, ginapolitikahan lang ko no, ang order kang ombudsman. Ba ilang iba dyan ra, attorney. Kung ginagamit, marabik, sampol butang ko ginagamit para kang kontra ni Gob sa politika ang kaso nga riya. Uramat na nagkuhan ng ombudsman, tanang nga politikahin nyo. Dogin sakyan na lang, natural tanarya. No? Now, kung mo ikaw abogado, ano ang panibago tanan ninyo nga argumento agad i-twist nga sala ang primero civil service naging defy ang order. Ikarwa ang order kang ombudsman nga nagakuon may probable cause kag i-file kang ombudsman ang criminal case na sa Sandigan Bayan ren kag magapagwa kang nagpagwar kani kang order. Ginsend ren, ginmail ren ang administrative na nga suspension. Ang kung kitabit na mag-explain amo dyan mo dapat to. I-probe ninyo nga salang civil service. Kung mag-motion for reconsideration ka mo sa ombudsman, pero for me, kung ako lang magtarak, I doubt ang ombudsman mamati sa motion for reconsideration nyo nga taana mismo makonvince. Kung convincing gid makapwede man nga i-grant ang inyong motion for reconsideration. Imaarbla. Kag kunon kang ombudsman agoy sala gali kami to isa aman una gin desisyon to kayo nami mga argumento da sa motion for reconsideration da
Ti ano ang bag-o nyo nga argumento? For me, kung ura man lang, I doubt kung ang ombudsman magagrant kang motion for consideration nyo kagambalan nga sala sanda sa andaran ginhimo nga desisyon nga to. Okay? Ang inyo bi ginahambal nga kuno ginapolitikahan. White not labot na una ang ombudsman sa politika diya nga sitwasyon sa Antikya. Kung natabuan mat na karon nga ginasakyan politika, ati normal lang right emisyon mo. Ha? Natural ka tubo or nakarestoryahan ka taho. Now, may mga punto pa ito nga ti ginapagawa nga si Tony Labigas ang ka sayod kuno nga klase ka empleyado. That's why nga ginimuan tanak ang dog na justify lang nga ti angay gid lang banwa nga amori ang matabo ka na nga hindi hindi pagsweldohan, hindi pagtaos-sweldo na, idimot tana sa ana posisyon. Gani ang punto tamo jay. Nagbansig presentaraner kamo kabi ebidensya sa civil service and even sa ombudsman. Andot kin patihan gyapon si Dilabiga how si Odon convincing andanisen. Nibla? Ora tat duro istoryahan ragya kaya. Kung ginapagawa nga Stonid Labiga mo pang sayod sa diyang kaso, kay justify nga sakto ginimo nyo. Andot sa civil service pa lang, daag Stonid Labiga. How? Amo lang simpre man kota. Kag, kung si Tonid Labiga, sayod nga klase ka empleyado, kag angay nga i-dismiss or i-suspend. Di bla nga ang gobernador pwede ka suspend man ka na with valid reason. Kag ang nakita talaga valid reason ng sa empleyado pwede kang gobernador masuspend purti dapat mapapati mo man riya banwa ang civil service nga kung gin-suspend mo nagsanto sa interes kang pumuluyo nga ti ang empleyado daw hindi angay mga empleyado ron impos lang pumuluyo riya kung habitual ang violation na habitual drunkenness nga kada mag-agto sa opisina bla aga pa imbis nga mag-obra lingin bla no permi na ginimo kag ang habitual absences na nga naga-undertime ora ka report sa oras kung ma-probe nyo riya that's tantamount to dismissal and suspension kag with that argument, mapati ang civil service sa imog in desisyon against Tony Labiga. Kundi hindi magambal kag magpagawa desisyon ng civil service nga sa lakaw. Hindi ang civil service kanimo magkuon nga hindi ang civil service magimo kang desisyon nga ibalik Tony Labiga. Hindi ang civil service magambal nimo nga sweldohe. Hindi ba? Amora attorney Pampros Pagunsan nga ginasagapan kagid kang pinakanami nga rason hay abogado ikaw. Idyan tinyo sa libot-libot storya nyo kano Tony Labiga kag sa politika mo. Di ko mga amor istoryahan nyo, do you think motion for reconsideration nyo i-grant ka nga ombudsman mismo? Basi blakon puruton nyo lang to sa may basurahan ninyo motion for reconsideration. You can do that because under due process, pwede nyo ramay mo. Mismo ang ombudsman, ma-allow rak ninyo to do that. But, kung naghimo kam lang banwa kang lihak nga urat bearing, rehearsed man gyapon, ulit-ulit storya kag gura tibag o unconvincing argument, it is a mere piece of paper lang inyo motion for reconsideration. Ha? Amora banwa? Urat na tlabot ombudsman kung anot na karnabo istorya sa Antique kung sakyan politikara kung hindi.
Karon kung mabatian tanang karon kung ombudsman ra nga ginimo desisyon na dong na politikahan lang ti basi contempt black basi maglala pagkaso nyo. Sabtan nyo lang black mayad. Ha? Mga kabyanan. Oh. Ti karing ti natural. Oh, kung gina-interpret nyo nga si Attorney Putalisa nagpa-press conference kag tong aksyon na gin politikahan kang grupo ay may mga politikos look sa likod. Tindi taman guro mas tapre banwa. Ang lihok ng imo na mapapress kon tabla. Oh, pwede taman gani kambal lagi sa pagmalagad tanga tigin politikahan ron. Tiga rinti. Morgani kung politikong involved kag may kontraka sa politika, amor dyan tsansa man bantuod banwa kang kontra mo nga mamulitika mo. Because for them, this is the very good weapon for you to put down in the election mo. Murani kung politiko kao, gapapili kao, antes matabo ang eleksyon, siguruhon mo nga ura ka ti graph ng isyo. Hi, maybe your opponent gamiton dariya sa political issue against you. Tiwanan mo ray. Girapit eleksyon kag nagwa ang order nga pero kung hambalon nyo nga pati sa politika tadya sa taking istorya intrahan kang ombudsman ang desisyon nga ran. Daw rayo stigi trabay. Attorney nga pampros. Kinana man ay daw beken timot abogado ma-explicar kang mga isyu nga. Ora man tagi-ikaik nimo pero ti mas mayad pabla magistoryak nimo beket abogado aw. Hindi blat na pag-isakot politika nga istorya jak sa isyu nga. Bagay balita man niya mo, anong balita ti balita mo to order kang ombudsman. Kundi mo pintra politika jak na ramat politika jak ya. Balita malang with nga simple nga balita Karinti ko politiko kag nga pamulitika ka man, ikaw na igo jak garing ti beket balita beket mayad garing nga balita nimo jay ti gamiton ka kontra mo politika ang isyu jak nimo mo. Ha? Pero at labot na civil service yang rag ombudsman sa mga desisyon dang riya. Na amo lang ka simple. Mga kabyanan. Raker nga awayay inyo halin sa civil service. Raker nga balitaktakan gidiya ka mga abogado nyo both sides. And yet, daag stonid labiga. So pangkuton nyo kulingan nyo di nagkulang snabang nyo. Siguro basi hindi magkumpormi ang mga kamaturan nga ginapresent nyo kag hindi convincing. That's why nga ti daag yapon stonid labiga, di ba? Gaymaw sa tanga pagpangalagad ang Gonzales Store. Ang Gonzales Store, ragyan sa barangay Lamputang, kung mang grocery kamo, mga northern barangays kang Kulasi, ragyan kamo agto sa Gonzales Store. Mga kabyanan, ha? Agto ni si Maria Teresa Alolod Gonzales. Si Nonong Noel de Mapilis, amo dya ibalik nyo sa Sangguniang Bayan, sa banwa kang si Basti, no? Nonong Noel de Mapilis. Migo the will of justice grind exceedingly. Slow yet exceedingly sure. Na, ang mga kabiyanan. Si Kapitan John Lester Tamba, good morning. Kapamati, permisa atan nga pangalagad sa Landoni. Ilas Bike Shop, kabaligatanan nga bisikleta, bakal ka mo dyan sa Ilas Bike Shop sa Barangay Lamputang. Gaymaw man sa pagpangalagad ta, si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang banwa kang Barbasa. Padayo ng pag-uswag kang Barbasa. Oswag Barbasinyo. Gaymaw sa atin nga pagpangalagad mga kabyanan, ha? Ano diyang message ni Kapitan Tamba? Dali lang to na, doon di ko itar to. May message to. Ay, kabalik sa. Boss, good morning. Liyog bi, boss. Lawag basi may gusto magpabaksin rumaan. Diya sa Landoni Covered Court. Agto lang tanda. Thank you, kid. Sa Landoni, pabaksin ko mo dyan.
Ay, sa mga kaniyang gali, ano man, kadyang adlaw, ke? Kadyang adlaw? Dyan sa andang, sa eskwelahan. Pabaksin ka mo, pabaksin. Ako no, nagpabaksin takan, iti gusto tak magsunod sa gobyerno, bisa may miracle oil ni takan, baksin takan mo. Na, pabaksin ka mo, gid. Hindi mo mapatay, kung magpabaksin ka mo. Dyan sa Rinsbla, nami nglikapi dyan sa Rins, noy. Sa Rins Store, dyan sa may barangay, Sintrosor. Sa Rins Store. Dyan sa Sintrosor. Ang gabantay dyan si nanay, Grace Maayo. Kag ang mga kabataan, kag may mga apom, kanamit ka kapida dyan. Pag inam ko kakapida kang ligad sa bado to, lipat kami ngurak milik bahaw kag urak higma among kay launa midyak mi tapos utos barangay tumaw. May miracle oil man yan nga bligya. Romeng Antonius Miracle Oil sa Rin Store. Tidya ka mo pamakal kung ano gusto nyo baklan. Kompleto dyan. May siumay takan man yan nga gina-order siumay noy. Bukon mit ang siumay. Ti ura gani ko tawin ni Mariel ay nanamitan si Mariel ko na baka natin mo to sir sunod lang akan at nanay dyan ha. Ti sige. Ti bayaw. Miko ngin patalang gid. Mo ganira. Amora kung nagapanaw kabla kapitan sa madalam nga dalan. Hindi kakita ka dalan mayad bay. Ti mo nga nagatalang ka. Amo nagkatalang ka kung dalam. Dapat mapanaw kita bisan si iten kung medyo sanag-sanag na panawan ta. So pwede ta pauhay-guhigan si itkan. Pero kung si iten na dalan mo, nga panaw because dalam. Luwas ka madugi ikaw. Talang agad. Murang matabo din kran. Kagawad so ni tunog. Di ba? Ti sige. Si kagawad kagawad kadigal dan si Esperanza. Hindi na magistorya ka baras ng kagawad kadigal Nan mo dapat gataan tadyang utok ta kung ano makabulig sa mga pumuluyok mayad para ma-improve bulong tang miracle oil. No? Na makadiyon tabla ka kung paano mag-arayad taho bla no? Kisa kung mag-focus ta ka istorya tak gawad kadigal sa Esperanza sa baras. Pagbugtaw ta, istoryas baras. Pagturog ta sa baras. Pagbugtaw ta pagid baras. All the way makabiyanan ng utok ta daw baras man. Ang importante, sa perkadlaw ang tao pwede kagto sa suba. Hindi, urat may masitang ninyo. Libre gamit ka baras. Ang urang tingwaan tagid. Mga kabiyanan. Gaimaw sa tangang pagbanagad si Jojo Ignacio. Kung pakarawas ka mo sa rakyan nyo dyan, nagtok mo sa pisto daho. Rigyan sa may Sintrosor sa Atubangkang Baptist Church. Tinatamyaw tamang list ng bibot dobriya. Gapamati dyan sa Sintrosor. Sinong bibot dobriya. Gaimaw ang Julius Paint Reading. Nagkoon to si Migo Julius, ano koloron mo kay mo tumeng? Kon ko pink, ati timplahan tayo. May lain-lain na nga libel mo kung medyo alin sa Pinjosiri, medyo matamat galusaw na, do tatlo kakwan, kung binaran lang. No? Tibalaan tanaran ni Migo Julius ang kolor nga gusto nyo. Basta, sa Julius Paint Reading na kamubakal ka namin nga pintakag, ipatimplagid ka na dyan. Basta serbisyo nga tampad, January padpadgid ang Vice Mayor sa Sebasti. Kag, amo man ibalik ang serbisyo nga alalangay, wara ga panakit, wara ga pang pitik, wara ga panampa, wara tikadlek. Bantog barona sa Sebasti. Na, kagagay maman sa pagpalagad si SB member Rami ni Cesario. May pagulikid gid sa mga pumuloyo na sa Barbasa. Amo man si SB Papa Mike Felber Medina sa Tibiao. Gayam kag mabinuligan. SB member
Bibo Kwalinlim. Gusto na gid ta na kanya may transparency ang panggobyerno ta sa Banwa It Tibiao. Parang nakit lawas ta, hirwa ko nagpabanyos ka Miracle Oil ba? Karoon lang mapahilot terman karon kang mabanyos. Sa taga barangay gali dyan na San Gregorio kag Valderrama, pao nagpanaw tatukina gin panglambatan taken ka pumuyo, miya gani may dasang galon pa ko Miracle Oil dara ko ni. Ubos ko ka pang ula. Hindi na takay pagpalabsan. Rin miracle ron. Ubos darman to ka ano, thank you kita. Sa tramnan nga mga munguma pag kilala dat nasrakyan ko ron. Nasruming to, may miracle na abot naman sa baryo kang sa San Gregorio. Abo, lambatan naman ako ni former kapitan nga kwan. Nga Salazar. Abo, kag mga muluyo to. Binayaan na to nga baligya ka pandisal kag mag-double ka sa redlan nanda. Tapos abot naman ko sa Valderrama. May sa kagrupo naman to kang mataho nga gatumpok sa kalye. Rigto gid si Migo Bogs kadyaw. Nagpa-picture man kami ni Migo Bogs, dali lang. Kung ginauhaw ko mo yung puwerte kainit datlad. Order mo gid agtok mo dyan singad ka nga 7-Eleven, no? May buteng dyan si Migo Bogs. Gusto nyo may gatas, may kulabo, belangan niyog. Amot na ranamit. No? Amogit na ranamit, no eh. Kung may royalty ay pag mo karagan medyo ginaposisaw ko mo sa minit ng panahon nami papangihi nyo ka na mo. Agtunin nyo si Bogs kadyaw, Rigiano sa may rapit sa plaza. Bakal ka mo kang ana Boko Diyos. Bakal ka mo kang Boko Diyos. Gamay nga kantidad, bahal riya mabulig kang Boko Diyos sa inyo ikaayong lawas. Kung mag-inam ka mo ka Boko Diyos, nami inyo nga pangihi. So maparayo ka mo sa kidney problem. Amura nga pagtuon ko. No? Boko Diyos. So, karon bakal kamo lagi ito kay Migo Bogs. No? Kay Migo Bogs. Ako kay sara sa nagmuno ka na baligya Boko Diyos. Kay raka nga health benefits mabuol kang tao sa Boko Diyos. Kag sa niyog. Amo ra man kami nan. Trekab lang Miracle Oil. Luwas nga may sangkap kinadapon dyan, ang oil bulong man. Gaymaw ang Evergreen Herbal Capsule. Nonoy Noel di mapilis. Kung gusto mo permi strong, resistensyado, bisan aga hapon, kung may tramnan ka o kagtapos, regardless ano kalapad tramnan mo, narado mo, resistensyado kagad. Tumari ka Evergreen Herbal Capsule. Kaya ang tanang nga sobras lawas, exist blatian ran. Ang idolot na toxic pera, gina-reduce sila, gina-normal na, ginabuhinan. Ang tanan na kulas lawas kinadugangan, like mga vitamins and minerals, kung dugangan na kay, kinanglanan bikalawas tang vitamins and minerals. Kung kulang vitamins and minerals ang ginagamit, ang lawas mo, gamasakit. Ti nami dyan karakamplong ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Omni kabaligya tanan nga hardware items ka construction materials kompleto ka barato ang Omni Regiaria sa Kulasi. Si Von Carlo Placios bataon dyan pero may kapasidad nga mag-isbi sa Kulasi. Si Von Carlo Palacios, no? Kag si Mami Pilar Alosilha, si isbi Mami Pilar padayonon ni Boy Larry ang anagin umpisahan. Kag sinunong aluhipan, ispi member na natin dyan sa norte. Buligan kita na ninyo riya. Sinunong si Kap Nunong. Bao nagagto kumito ni Mariel sa Enrique Hill kasabadok mapon. Iti nagpang-birthday na skarin mo. Rigyan ta nag-birthday sa kay nagkuon di kapuon si Karen knakan nga Mansuelo. Nabutuhan nyo si Uncle Pukpuk na buot tanara nga taho na. Si Uncle Pukpuk na. Tinambirthday tanamong si Karen Mansuelo kay Uncle na Pukpuk sa ng bata.
Tikuon ko ikaw lang na ito karma balagaw tamon ni Mariel agtok may sinrikel. Baw tabuan man ta na nga. Ang makilala kugid nga ng mataho rigto puro kugid miga. Kilala gid. Rigtos ng opilya nga Bilyabert. Taga Bariri sa Nuseria pro mga aluhipan med nakra. Tapos day linit nga taga Tibyaw. Ha? Kaga sino ni nga kontraktor mga saraya nga si Pasit. Taga Tibyaw man ako pero kapamana sa si Basti si Pasit tao. Ditos na. May plabox na to. Ubuson ko ka. Na, meron to ang Enrique Hill. No? Wow, te. Mga kabiyanan, ang Grand Bakiro man kung magpakasal kamoto ko anong okasyon tanang gusto nyo, agtok mo sa Grand Bakiro. Sa barangay Kamansian. Badi namit, good morning. Kagawad, balugdahan, hindi lang maglain buhat mo. After kang Sentro Norte, kag Lipata, ibalas ta Kamansian imo ha. Ha? Unahan tani Darwak, barangay, Dragkel dyaw. Ha? Itimbang tayo mo ang lampeteng, Kamansihan, kag bitadten sur kag south. Ha? Sa tagtaganay ka, Rumi Antonius Miracle Oil. Basta rake, tanadara naman ng Miracle Oil, gabaha, art-nartlad, mga kabiyanan. Kabaharan. Mga pinangga, ta brabati. Grabe, production, takran, nirtak, butwa. Mga kabiyanan, balik ta sa pagpalagad. Balik ta sa pagpalagad ta. Kundi, dali lang na yung Valentine's Day. Dali lang blao, Balinti Kitchenette na yun, nag-serve breakfast, lunch, kag dinner with specialty nga kilawin. Buko na meet kilawin na dyan. Maskara kang baboy, balbakwa panit kang baka. Located along National Highway, Poblanor, Sentro Poblasyon, Colasi, Antique. Na dyan lang rasunahan, no? Oh. Tapos magbakal ka mo kang Mr. Donut. Buko bihin, nagbakal ko, ginamanan, tanananda. Ang Mr. Donut, Trigiano, sa may inged kang Petron Gas Station, kung diyan ka mo sa highway gagi, sa crossing, balaga tubang nga crossing ra, tubang nga crossing kang Mercury Drug, pasulod ka kara sa Alojado Street, rigyan kara ang Mr. Donut, bakal mo gid ka Mr. Donut. Now, mga kabiyanan, kundi dali lang eleksyon, unahan ta ninyo. Dali eleksyon, dali lamang umpisa campaign sa nasyonal. Ang COMELEC magabutang riya kang designated common posters area. Hindi rin kamo ka na makapagusto luwas sa pribado nga lugar. Butangan nyo kanyo propaganda. Pero sa kada barangay, mabutanggid ang COMELEC kang common posters area agad hindi mang ninaghit. Bisan diin ang inyo nga posters. Mas nami man amurya. Mga kabiyanan. Di lang. Makanta ko blanay. Ruming, ruming, ruming. Ruming, ruming, ruming. Antonio, Antonio. Ming, ming, ming. Ruming, ruming, ruming. Ruming, ruming, ruming. Antonio, Antonio. Ming, ming, ming. Amigo ko. Amigo nyo. Ruming Antonio. Okay. Kung nakantar ko. Kon kang COMELEC, butangan ta ka common posters area, agad hindi maglinaghit ang mga tarpaulin nyo. Ha? Kag kung sino ang gusto magturak, kung sino mga nagadalagan, mga tao, let's say for example, sa isang kabarangay, pwede ka mugid kaagto sa common posters area. Na rigyan ran. Makita nyo ang lain-lain nga itsura kang mga nagadalagan nga mga kandidato. Ha? May dyan nga raw ay, may dyan nga gwapo. May dyan nga raw ay, may dyan nga gwapa. Ha? Mga kabiyanan, lain-lain itsura. Amor ba ikon nga Ginoo, may gwapo, may gwapa, may ito, may puti. May kalbo, may rabong buhok. Yan na, raka dyan. Mga kabiyanan, prote ang labaw tanan. Kung katera kamo hindi lang gin magbasi, mag-rely sa itsura. No?
hindi lang gid mag-rely si itsura. Ang tirakan nyo, kung sino ang makabulig kag pamatyag nyo, sinsiro bala nga taho, magtamad ka maproblema ninyo sa gobyerno, mag-obra sa gobyerno tandas, kag madali parapitan. Pero ang tested and proven nga kung may problema kamo kang nagpungko pras mga hospital randasig gitna parapitan kag daw na hawas gwa problema mo mga drug nga bill mo sa hospital sa time ni Paulo Javier. Kay may map tana mo bahal budget na ginabutang re sa ospital. Tapos kung mag-agto ka to sa opisina ni Congressman Paulo Javier, ma-recommend nga ito sa ospital nga raw may budget ako to. Na rigyan kamo karia banwa maka-kood nga nami ana programa. Kag antikinyo ta na antikinyot nas Pauloran, taga-kulasi gidran, da krake printina biran, taga-kulasiran, taga-nurtiran, taga-nurtia, kun jagit tinadugo mo sa antikinyo gid kaw. No? Dali parapitan banged makabatyag tanakang inyo nga ginabatyag kay antikinyo tanang tutuod. Ha? Wala ruming may bekente antikinyo, hambay. Ura kukma, hamik manaan ko pamangkutan nyo lang si Iili Garda kung tagang tikigil man tana. Kag sunod nyo nga pamangkuton, kung diin balay na. Ha? Amuran, pamangkuton nyo gid. Tapos, pamangkuton nyo, ano ginimo nyo kang ligad nga 3 tuig nga kamog pungko? Ti kon magrason, ti mo dyan, tinagaaw nga ang mga banwal kakuon nga daw wara. Kami ti congressman kaligad 3 tuig na. Ha? Ako na mga kapinan. Simple lang ang mangkot pro sakit kara ng agi. Ha? Kung kita nyo gani, na, ang kuton nyo. Isa may taho, banwang may problema kagani, dayon dalagyo. Ha? May problema si Gob Kadyaw kang kaso na. Naglagyo ta na si Iili Garda kuno agtos nila. Ura nagatin ka ng birthday. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Oh. Tapos saka, ano nato sa Flores, kinlagyuhan to ni Kapitan Langguti. Ora, nasandagin tubang to kakapitan. Si Alice Topito may talyer dyan raw. Sa ingad ka series terminal. Kung gusto nyo pakarwas kag pakidan sa rakyan nyo, agto ni dyan si Alice Topito. No? Amuman kay Imaus pagpalagad ta ang Sign Race Advertising Incorporated sa Sentro Poblasyon, Colasi, Antique. Na agto ni dyan ang sign race ni Tol Binja Polinar. Gaymaman sa atin nga pagpalagad sinang Susan Tamba gabaligya kang Stronghold Insurance. Kung gusto nyo insurance nga paborable sa interest nyo, ang anda mga palisis, dyan ka mo agto sa Stronghold. Melson Paul, Internet Cafe, atubang kang Shiny Star, serbisyo pares kang PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate, abay magpa, ID. Agto ka mo dyan sa Melson Paul sa kapan si Alan Alpas Aurelio. Ngayon maman, sa pagpalagad, ang diyang Carl's Aggregate Supply tubang kang Antico. Ang Carl's Aggregate Supply, gabaligya tanang nga feeds ka baboy, bubod ka manok, magpamatsoy ka mo dyan. Ha? Agto ni si Carl Noel Buaya kag may branch anda sa Sebasti sa poblasyon gid mismo. Kag sa gapon ang ngaran Carl's Aggregate Supply.
Gaimaw sa pagpalagad ta si Kapitan Victor Sorilla. Si Kap Victor Sorilla, mga abyan, no? Manglimpyo tak palibot agad maparayo ta sa sakit, no? Kagamuman, si Migot Mat Ongon. Si Mat Ongon may talyeri Diyan sa balay daw pagwa blahalin sa sentro norte, pa San Juan. Agtoni si Mat Ongon kay rake ang ana banwa mahimo sa gaba ninyo nga sarakyan, no? Makita na gid. Kagamuman ang tumandak marketing na pahamtang sa may barangay Sentro Norte kon ang inyo kinanglan masinere kag mga generators rigyan kamo agto sa tumandak marketing mga gamit sa panguma kag pangisda, no? Si Mr. and Mrs. Lonivic Picasso amo ang tag-iya. Gaymaman sa pagpagalagad ta ang diyang Wisam Electronics and Repair Shop tanan nga appliances diyan makidaan sa Sentro Sur. Kag si Jerica May Colisio kag Edwin Colisio kung may problema motor nyo ipakidaan dyan agad hindi magpawigit sa karsada mekaniko na dyan sa tamaan ka eksperto gid. Yan inga dahil sa Sentro Sur dyan unahan patyo kag ang spare parts tanang nga original ka motor dyan yung mabakal sa RL Cycle Parts sa Barangay Halandoni sa may Bulangan Dampi. Mga kabiyanan, wala nga lang ang panahon tao, sa Agosto mag-date, nagkuon ang double pay ang sweldo mo kon sa Valentine's Day nga to, maubrati mo. Pero ako, kuno ka mga Pinoy, nga mas prefer da mag-ubra, pilian da may income, kag magtrabaho, no? Hay double pay rather than mag-date. Oh, dituod man. Ha? Bao, si Pastor kay Boloy nyo to. Ginaari na sa kang FBI ang extradition na hay balaan tanah ka Amerika jaw. Kang FBI sa Pilipinas hay may kaso si Kibuloy itong ang sex trafficking mga kabiyanan sa may US. Tunto klaseng sugo kaginuo jay. Ha? Mga bahit na imo nga iskuher nga kita mo lang sugo timo ka Ginoo. Kagang dingge istoryahan tara sunod atong pagbalagad. Ul gamatamat banwa saka kasog dingge ho. Ati tagrinit kanidya garing bisan na tagrinit sige gyapon pangagat kalamok. Although ati seasonal jang dingge kon tagurura na mo saka rad kaso pero kakatabulatan na nagapik latan na kung tag-ururan. Pero bisan tagrinit, may pagsaka gyapon kang kaso ka dinggi. Pero para hindi mo kagat lamok, luwas nga may ginbanyusan ka mo para sa sakit lawas nyo. Ang Rumi Antonius Miracle Oil baraw, hindi ka kakagat langaw niya, hindi kahapon langaw niya kag hindi ka kagat kaninyo lamok. Insect repellent man nagyapon. Na, amo man rin sara na kay Pikto. Ha? Kag kung may dinggig mo imnan nyo, abo, perterian, epektibo rin dinggi na Wertat na ho na. Sa atin nga pagpangalagad, thank you sir sa Miracle Oil kay Zoraida Grande. No? Kay Ma'am Roda Balinte. Ito gyapon to, mapitan ko to kapon nga imo nga bangko sa Esperanza Elementary School to. Daroon sila nga. Next week inyoon targito ng ubra nga daraan nyo gradya. Magat, nagnawa ako karon kundi nyo madara to. Dahil nalipat-lipatan at natin itong order na. Sige watat tahon. Sa atin nga pagpangalagad, ako yung Suruming Antonio Kapasalamat kid. Sa inyo banwa nga pagpamati, miyad gid. Nga aga, antike. Mga pet lovers, kabalubala ka mo kung ano ang ginahatag na benepisyo